Na, day. Hmm? Unsay flavor? Tara ko ba sa color? Drink ko ko. Lami ano? Lami di. Mga nagyang lollipop palitan lahi. Lahi mong good ganun kong kuan. Bratuhon man yung lollipop ah. Ah, barton. Oh, agpalitan ba tag bratuhon naman. Tagod sa man lang, og lollipop lang. Mahal lagi nang lollipop ah. 50 pesos. Lami. Nako ipangunta lagi nimo hapit na magyong birthday, agahagaling birthday. Kantahan ko nimo daan sang birthday. Ugma na mag birthday na. Ugma na ang birthday, jawa man ko yung birthday. Akong gitan ugma na Eileen. Ha? Akong kantahan, akong gitan ugma na Karon na Eileen. lang ko kantahay kay Kantahan ka. kasi wa ko ugma. Happy birthday, Nanay Eileen. Happy birthday, Nanay Eileen. Happy birthday. Happy birthday, Eileen. Happy birthday, Nanay Eileen. Salamat, Day. Love you. Love you. Kiss na. Kiss daan. Dihan ha. Eh, ano dyan, kiss. Ang kaati mo na sa kisiin, di man mo happy birthday po day mo, happy birthday no, happy na sa birthday kay namas mama. Na. Gusto nimo na balon? Di na sa balon lagi mahal. Yeah, gusto Mahal na sa balon lagi. Sa lagi. Balon. Magbalon ka? Mga datong balon. Hindi mahal ka. Pila na imong edad, kay ba ka sa imong edad? Ha? Ha? 12. Di lagi 11. Hindi na 11, 12. 12 na. Nga na. 12 na imong birth, 12 na imong edad. Di pa kay sa una 11 to, karon 12 na. Na og si Aliana mo 12, pag ako mo 54. Ay mo. Ikaw, Le? Birthday ugma na Eileen. Ugma pohon. Pero way wa may handa day. Mura mo kong kantahan, malipay naman ko. Ugma. Kantahan naman ko nimo. Ugma na Eileen. Oh, ugma ang birthday. Ang birthday ugma. Nanahilin. Oh. Sulod yun nanahilin. Ako na po. Oh. Ito ano, may Muli nimo ka. biskuit. Yeah. Grabe ka eh. Ha? Grabe ka bot. Gabi eh. Papalig ko nilikay-likay palagi ko kay gikan na po ko sa biyahe. Na nagmas. Suwabe ka ba? Isob lagi diyan kanyang biyahe mo. Ngori day. Birthday nga. Birthday na nimo magkuan. Kanang nay. Magbalon ka de. Payat kag balon ni mama. Ano sila maglingkod ba sa mga dana? Mo na siya sa autobus bahay kay ato sa lingkuras bahay nga nabaken. Ato mama ali sakay si ani tuya tuya na day. Kay na siya sige. Di Sakay kang mama na Kaya tipilig. na bukas ang tiil. Nasakay ko nula. Di nas mama kadaog di mo. di nakakadaog nimo. Gamay pa ko na Eileen. Sa gamay pa ka, madaog ka, kay ka. Ayun, Isa man lang anak nimo. Kay ka mama. Akong kantahan ugma na Eileen. Humana ang kanta. Humana. Salamat day sa kanta. Sunod na ba mi? Kaya sa na Eileen. Merkulis, di man Merkulis. Huwebes. 23. Ha? Lunes mo karon 20 naman ron. Nailin, nagkang-atay sa Nailin. 20 karon. Nailin, managkang. Oo, sa 22 di ka, 23 man. Nailin, Ah, agang tayo sa Nailin, manag-ida Nailin. humana bitaw, imo pa yung kantahan no. Naman di kay mga dilatan nang di alam ko palit may gusto nga liyan. Laman mo, mama po kay ako mo pauling mamas trabaho, unsa dan hiram mo kamong duha dan mo po. Nailin. Ha? Zugot ba ka? Nakunin mo Nailin. Patay. Unsa? Nakamingawan nakunin mo Nailin. Ato na mingaw-mingaw na kaya na kang mama. Lan hina naman mo subay ka mos mama. Ha? Sugot ka. Tumagas ako. Di ba? Si mama, ako ipulis trabaho mama, ikaw daw ni pug si mama. Sugot ka. Ito na may magatog na agmikaila ko Nailin. Si mama. Ha? Muhilak day ka, hila ka day? Hmm? Hila kag bisaan kang mga tukog Manila, muhila ka? Ha? Mingawon man ka nang magtawag lang ko cellphone nimo. Hmm? Nihilak ba ka? Di mabitaw ko mga tug Manila, hiraman ta. Ah, binuang rat ng ni ato Nailin. Binuang ra mo day mahadlok pa ka muhilak day kag mingawon ka na. Binuang ra bitaw to, suwajan ra ka. Terus Aliana muhilak day ko kang bisaan mga tukog Manila. Kay mingawon kuno sa janaha. Di man si kabisaan day. Nailin. Ha. Happy Nailin. Ah, I love you, day. Ali pa ila nas mama. Di magaw day pagkag Kulirik ang baba Nailin. imo tong angkol. Ha, Nailin? Mangita jud kasi mong papa di ay. Ha? Tawagis ang kulirik Nailin. Hindi nas mama, naiload si mama. Tawagan. Mangita jud kasi Nailin, mong mga res at tiduli Nailin. Oh, lagi sila. Karon na hilin. Di pa ron, nag-birthday lang nimo. Ngano nga magaw di kag mulakaw ko sa Manila? Hmm? Magaw di kag mulakaw ko? Ha? Mingawan ka na ha? Ha? Tingog. Abi daw kag Arius. Mingawan di ko sa Aliana. Aning tuwas is aning ituwas sa iro na hilin. Adyo ituwa kay sayang. Upig pa bagang kilay ni Aliana, ang kilay tanawa. Ang bagang kilay. Dugay sinawro tagdalipat na hilin. Dako no. Sakto na isa. Sunod adlaw na pod. Di na mga dyan hapon. Nailin, hilak na pa ko pag ngarin lang ang kulirik sa una nailin. Nang hilak man ka. Ha? Hilak man ka. Pag ngarin lang ang kulirik sa una nailin. Ano man lagi. Ang mga to na nalipay ka og nas mamawa. Pag Kado gamay dako raman. dako. Oh, dako di ay. Hindi pa lagi sa dako. Nalipay kag dako. Injaw ka ko mula ako sa Manila, mingaon ka na. Magaw na pud kag mula ka ko. Na mura. Dan hira. Nailin. Ha. Love ko nailin. Ko tinay. Love you, Day. Ang balon. Magbalon ka? Ano mga di kag balon? Dumado ka? Pila na edad niya, pila na imong edad, daghi ba ka sa imong edad? Ha? Ha? 12. Di lagi 11. Hindi na 11, 12. 12 na. Nga na. 12 na gimong birth, 12 na gimong edad. Di pa kay sa una 11 to, karon 12 na. Na og si Aliana mo 12, bag ako mo 54. Ay mo. Ikaw, Le? Di ugma nailin. Ugma pohon. Pero way wa may handa day. Mura mo kong kantahan, malipay naman ko. Ugma. Kantahan naman ko nimo. Ugma nailin. Oh, ugma ang birthday. Ang birthday ugma. Nanahilin. Oh. Sila dyan nanahilin. Ako na po. Din, sa inang imong mama nga ang sa imong gusto. Ato bang sa? Ano nga nanahilin? Nagaw nangunas mama nga sa imong gusto ng birthday kay naman si ang birthday. Na may nakatag, kwarta. Hani may imong paliton. Cake nailin. Cake. Ang sa flavor. Ganun sa mga cake. Asa nga flavor? Gusto, sapatos, yan na. Balik balik pa. Lilipat. Hindi ako tumilipat kay sige panghakan sa bana. Dali sa ato bang mama? Tubol si Saliana, desto yung sabo. Pahuli na ako, dito na nga nakabugat. Bisa ni? Aba na dito. Nailin. Oh, Love ko nailin. ato sa lagi mama pangutana. Ino ma, I love you ma. Dali ka rin. Duo magabduo mama. Ato sa mama duo ina I love you ma. Dali ka rin sa lagi. Duo sa kaw. Imagine mo sila mo dito kay busig bukaran kay bidak ko. Asa ko na imong gusto ni birthday? Asa man Nailin. cake kinsa sa may flavor? Sa may maganahan. Asa man? Chocolate flavor. Nailin. Oh. Love ko nailin. I love you, Day. Dali ka rin, dali. Ano mama daw? Ay, di trabas mama dali. Mo ba ba sa nilang mama? Aray, idug. Love ko man. Lagi mo. Naguman lagi. Di ka magluwag na masili. Dali, aday. Nagaw kang danis mama aligas bay? Ito ba sa? Ha? Nagaw ba kang danis alihigdas bay? Manunugay makatug sa nay gabi eh. Wa man. Dani na mas mama natug sa bay kay naglikay sa. Kay kan mas biyahe insang gabi dato nas mama matug. Day, nagaw ba ka? Sa may giyang mama, sa imong gihatag ni mama. Lasga. May salamat ma, ina. Tingog. Love you. Inis mama, I love you ma. Ang kugusan, parang bugat naman ka. Day, Aron kuno. ang kugus-kugusan. Ang matang kugusan ka, parang bugat naman ka. Hiya. Kapit na makaladaga. Whistle ni Ali. Ay, punita sa baliog nebe, kaya nang labahan, oh, gabi eh. Daban kuno niya. Yan na. Inza, mura ka na sa mama, mo ban ka. Di, da, sa kawan ni sanay. Kawan ni Inza, kananay kuan. Sa may mong ibati day. Wa man na ka nang itaghagit ang imong papari. Kawan uban kay kuan. Napay. Ato na, ato, doon na. Kami uban day, sulod na ko. Atubang sang mama, di man ka matubang. Gusto na ka mudog ni mama, day? Gusto naman Nakamudog ni mama? Yung si nanay nga. Ano? Dug grabe ta ko sa mama. Mo dito si gabing natingal siyang dani kaning abot dani ning kaon. Wato sa dyan nakatug kay dari mo ko niabot. Sabi ko na ako dari niabot. Eh. Inja to na kamudog ni mama. Maligo na man sa mama alkoholon sa. Hilin. Ha. No. Naurot na nanay din. Ani may nahurot. Sa nanay din. Kagdilaman. Dali sa nga ri. Dali sa. Asa lagi pangutana nimo kanang muuban ba kang mama? Ha? Di. Dali sa do ba rito pala do kanang unsa may mong gusto laging paliton ning birthday hapit na bag yung birthday. Cake na hilin. Cake na laman. Kinalaman ta mangitag Mickey Mouse. Palitan lamang kang mamag sa hina nga na Mickey Mouse. Kana naman ay Mickey Mouse no? Adi di ay. Gihatag nga ang regalo dari ko. Adi na may Mickey Mouse nga isang gusto Mickey Mouse. Tanawon. Kay burnout man gud day pa mama ka Nut lagi. Ako no? Wala ko nang buhikin balik. Wa pa atong tawagan sa buhi ko. Kani sila buhok dahil lagi kayo ko niliwan. Naloy namang mag-ina diyan na nakita na kailakon mas ali. Hilak na sa ali gabi. Pagkakupod na hilin. Aw, nihilak ni kagabi? Ano man? Gilakas kalipay. Natinga kang duwas mami mama na nito sabay. Pag dila man di ora ba tagbay. Kalipat po kung wala na gabi diri padugos pikas. Nah. Ito siguro tato. Kung di naman karon kung sa katugad di kay naginahon na siya. Na maligo na sa mama ron, ron magsunod na siya. Alam mong excited na ba? Nahurot ang kita na hilin. Ha? Dito nahurot ang kita. Dugay nagdagahan mang pitas mama do. Di na ka mga idis, wa po ko'y balik sang pita. Daghan, dad ano kang mga pita daghan. Ja. Sa kay istorya? Sa kay istorya? Magpadintis kuno ka, mauban ba kang mama? Mauban ka? Ah, mauban ko jali. Lauban kay arong mahilo na imong ipon. Sa nanay. Mag ato mong dintis. Imong ipon. Di. Arong magwapa kag samot. Ay pagdito ko ni mga. Yo kadlok. Para bang kita ko kami mapadintis kaya magwapa. Balon. Magbalon ka? Mga kita balon. Dumado ka? Pila na edad, pila na imong edad, kay ba ka sa imong edad? Ha? Ha? 12. Di lagi 11. Gira 11 12. 12 na. Nga na. 12 na imong birth, 12 na imong edad. Di pa kay sa una 11 to, karon 12 na. Na og si Aliana mo 12, bag ako mo 54. Ikaw le? Di ugma na hilin. Ugma pohon. Pero way wa may handa day. Di mo ra mo kong kantahan, malipay naman ko. Ugma. Kantahan naman ko nimo. Ugma na hilin. Oh, ugma ang birthday. Ang birthday ugma. Nanahilin. Oh. Sulod yun nanahilin na na po. Good morning, wadong buntag. Good morning, Day. Malipay na mi, Diana's sister. Mas ra ko kay kuan, di pa ko pwede. Na, salamat tayo po kong ape sa mga malumong kasing-kasing nga nag-sponsor ni Ali nga maka sundo sa Ali sa airport. Hatid gari, salamat. Tug sa bahay, nang ako naka-heads po ko kay diha pang ko bag pong bagahin ko po nga dugay na ning abot gawa man lagi masakdan. Nailin kanang bungaris kaya nailin. Diana's Ali diha mga riskiya. Uwan man day. Uwan nailin. Daghang salamat inyong tanan. Atong mga hibaw na magpinsa mo. Diyan ang nagatang. Rasmire, diyan na. Why live live ko no? Mas Rasmire mag live. Why live kay ako di ko kamao. Si Ali Live pod. no way signal, saan pag live? Si Ali pod. Ang signal ng Kabuhi cellphone. pod gapon kay sa isang biyahe nga wasikan kaon. Mga pag-abot dali kita mo sig vlog ni mo ni ka siya man kayo mag-vlog pag-abot na mo dali sa bahay mi nangaon. Das Aliana. Nag-uus na na gabi, wa makatugog dugay kay nag-uus ng mama nga nung dali sang bahay na tuog. Nga si Zang anong dito na mag-isang mama dali no pikas bay. Ano nag-uday kay isang gabi mo dugos mama nimo. Ah. Tama? Nanay pa na. Ang sa dali dali. Manay pa na ka dali sa ans mo dugos mama nimo no. Nasala na, Rosemary na. Hi, Ate Rosemary. Hi, Ate Rosemary. Kamusta? Yan nas mama ni abot na. Na. Mga na. Wow, wala ka matingog. Mura sa nauwa sa mama. Kay halos di man mo daw ako naman sa niya na nahilin, I love you. At si mama, lagi sa matingog dito, I love you, ma'am. Muna to, daghang salamat. So bye bye namos mga vlog ni Ali, wakas Ali ka vlog kay way kuryente, sa way signal. Ano ba to? Ako ko'y vlog-vlog. Kaya wala ko'y signal. Na nagkuan pa. Ano man day? Muduol kang mama? Hindi mama. Muduol ka nimo. Ha? Hindi na. Kadugo na yung ginuli. Puti lang raba ko dyan. Kadugo na si sang kinahaman. Hindi na na. Lupig kag kutis. Lupig kag kutis. Ha? Kaya puti lang. Ha? Naikag lang inahas ng anak ng kutis. Pila ba pag duha ka? Tuig. Tuig kapin ka lang pa nagkita. Munas alya na murag mauwaw. Ako misig tawag niya. Kung ano mo tiyo sa do, no pa ni sa ali Diba mo. ako sa dara mataglikas si Jang Mama. Sali? Ha? Dahil kasi Jang Mama, gikan. Hindi nagtrabaho oras na mas Manila. Kaya para makapalit siya ng Pinas. Pero love naman kang mama ka dun, oh. Love ka dun, mama. Mga to, atang nila man yung vlog ni Ali. Bye-bye na. Miss Ali. Bye-bye ko na, Helen. Ha? Bye-bye ko na, Helen. Bye. Bye-bye na ko. Bye-bye. Tsa, nalipay na ka? Ang lipa na rin tao, Aliana.